Welcome back sa atong YouTube channel. Dugay na ta nga wala naka-upload og cooking, no. Balik na ta guys. So katong wa kahibaw din natay backyard farm, no. Natay channel nga Happy Backyard Farm. Natay mga manok didto. Kani atong lutuon karon is very special kay ato aning produce or ato ning gibuhi gipadako mao ni ang atong gitawag og dominant nga chicken, which is ang atong recipe for today is classic adobo. Tan-awan ninyo akong version. Una na tong buhaton is i-add na to ang garlic. Simple ra kay ni. Mas maayo daghan inyong garlic, no? Nya atong i-massage ang mga manok. Simple ra kaayo. Nya, pwede na to i-kuan marinate og at least 1 hour lang, oh. 1 hour na to or 30 to 1 hour lang, no? Balik ta. So after 1 hour ni nako gihumol diri guys, so mag-add ta og suka. 1 cup og suka. Akong gigamit is lubi, mas lami siya sukas lubi. Then add ta og laurel. Simple ra ni atong recipe ha. Then add ta whole peppercorn. Then add po ko og ato na i-add tanan ground pepper pagyud. Then add ta og ito na i-add ta ng mga aromatics. Tangata na ito asin gamay. Uy. Gamay lang. Kay makagals to ng asin. Maka high blood. Add ta 1 tablespoon nga fish sauce pang aroma. Then add tag tubig. Ana ra, very simple. Lang gamay din. Naaman tay bitsin dre add tag gamay. Optional ra ni pang aroma, gamay rang bitsin. Ay mo kahadlo kani bitsin. Sumayo ni kaninang gamiton, no, sa uban katong labi ng high blood para dili parat. Then iuna tong kayo. So giuna na to, paabot na lang tag ato sa ning pabukalon hantod maluto ingon ana ra ka basic atong adobong puti dahil atong gigamit kawata gagamit og kang kuan soy sauce, no. So balik lang ta after bukal. After pila na ka minutes, mga 30 na at hubas na siya ato ang adobong puti, oh. Tilawan din na ato. Luto na ni. No, simple ra kay nga recipe pero makahurot ni og rice, no. Makahurot gini guys. Lami kay guys. Suwainin ninyo, no. Adobong puti ni tay upaw nga harvest na to ang manok atong gigamit, no. Mao na siya. Healthy. Kalamig. Paguna na to. So mao na ato ang adobong puti, no. Yummy kay ni guys.